how are you doing? Welcome to sa ito ang programa. Ronda Provincia. Dini sa Radio 94.3 Charm Radio Digos, ang hinigugmang sibiyahanan sa Bagatang Davao. Inyong kaubang karon, Mike Nakwa. Inyong yanong magsisibya sa radio. Praise the Lord. Ato pasalamatan ang talabang mga gaom sa laing adlaw nausap. May gidali kini kanato sa adlaw karon na Huwebes. It's uno na, pinakaunang adlaw sa bulan sa Agosto. August 1, 2019. Thank you, Lord. Og oras sa ron? Uy, 9 o'clock. 9:02 in the morning. Alas 9:02 na sa buntag mga suking tigpaminaw. Mag-uwi lamang na ito na bati ng atuang amahan sa lalawigan, Governor Douglas Cagas. Ato siya timbayaon. Maayong adlaw kanimo sir. Iyong mausap sa atuang PC Gobernador Mark Douglas IV Chan Cagas. O sa atuang kongresista, Congresswoman Didi Cagas, congratulations sa imo madam. Miyembro ka na sa Commission on Appointment. Di-induce ra mo kabuok. Congratulations kayo na ma'am. Ato tagaang masipang palakpakan ang atuang kongresista. Kapasigar po na to ay apel ang atuang kongresista, atuang representative sa dosing nahimong miyembro sa Commission on Appointment. Tama ba ito, John? Tama ito, John? Isa si Ma'am Didi. Congratulations, Ma'am Didi. Congratulations, Davao del Sur. Kaya natin bisita din para mag-tuloy-tuloy ta sa ito ang agenda karong buntaga. Short na ba na itong oras? Atong entertainment sa niya itong bisita sa Makadiot. Ate, may buntag te. Padol, ma'am. Doon sa microphone te. Kasi pangalan ni mo? Si Evangeline Ventura. Evangeline Ventura. Tama? Pila edad ni mo te? 5'4". 54. Nag-asa man ka? 5 days na. Ay, nalimutan na. Nalimutan pa ni mo ba? Minyo. Oo. Pila may anak ni mo? 2 lang. Dua. Nagko na. Puro na sila mga minyo. Amin, anak ko na gida. 2 sila sa layo. Kasi layo? Sa? Sa Maynila. Manila. Ang isa na address Padada. Okay. Nag-asa man ka te? Dara ko sa Mawas. Kumawas? Okay. Basta may imong katuyuan ni Anika din sa Char. Walang gamay lang gudong taas sir. Mga ilang ako ka nun. May hilak Suporta lang sa... Ang hilak man ka te? Ha? Nakailang lang ko. Kaya akong kalisod sir ba? Pagkapoy ka tagana. Saan lang sir? Ano yung problema di ay? Ibate na po kaulaw ba kay... Ani hilak kas kaula o kalisod? Naman ko may mga pag-science sa kumana na sa Mawas. Mga arangan po kan ba yun? Maulam ko madul-duol kay... Pero karon wa man ka naulaw. Dali na lang ko kaya. Nakita na ko baga makaduol ko sa radyo. Pag paminawan man dyan ko ni Dodo Cagas. Dali. Champion dyan. Dapat mo daw mga tabangan. Ang Kapitolyo. Kapitolyo. Naagat na po Guide ko naman ka dali. dire. Guide me dire. Para ang tabang sa Kapitolyo, dali rin ninyo maka-avail mo sa mga usong mga programa, sa mga hinabang sa Kapitolyo. Pwede mo kuagi din para muratag na imong silbing tulay sa Kapitolyo para sa mga tao o sa mga katauhan padulong dito sa gobyerno. Okay, usa may problema dahil te. Nga murag hilakan magyud nimo, murag di na gamay ba? Kada lang to akong bana ba? Masakit to magod sir. Yung bana? Si pangalan sa yung bana? Arthritis. Arthritis yung pangalan? Ay, Hindi likit sa kaliyo kung Pangalan Pangalan. sa bana? Vicente. Vicente. Di arthritis, si Sir Vicente. Di siya kalihok. Kaya kaliyo kay magsuol-suol manggod. Sira sa kita, kung sakit, silang isda. Eh, wala dyan may trabaho sa Panimalay kay
manarbaho po na siya, sir, sa mga kay constructor, construction ba? Dugay-dugay na sa niundang kay trabaho po siya, sir. Mo na yung bation. Ako lang nagkapangabuhi. Karon kalisod na mo ron, sir. Mo di naman ako makaya gud. Ako ray mangita. Paita. Kasi trabaho din ni Alos, Mote. pag may kakaon kay naging may kwarta. Di saan kakaon mo? Kay sa kadla, malakaon may kaduha. Malintan pag kay. Malinta. Budget lagi, sir, ba? So may trabaho ni Mote. Siya pangita ni mo. Manahi, sa akong bag. Manahig ka. Pero ang imong gibuhi ron, duha na lang mo sa mong bana. Kaya Kay akong ang bag. imong mga anak na naman sa Manila. Mahatag mo na akong mga anak, pero Oo. dili po lubos sila magpermente, sir. Kaya pobre po sila. Okay, so unsa man niya tabang ang kuandi ay unta nimo, Kung nalang gikinahanglan tayo sa gamay mga Kapitolyo. suporta para magkapat lang ko ng mga yaki. Di ba kung siya magpa-ospital? Anong Oo, kay ang sakit maulang mga na-arthritis, sexual ikalakaw, ano. Kung makainom siya ka ng yaki o Santon Plus, makalakaw, maulian siya. Santon Plus, ato din ang sponsor dyan, no? Oh. Santon Plus, mo din yung maintenance niya. Oo, may maintenance. Sus, kay ganina. Hindi na mo kapalit, sir. Ay, kay, ako ipalit, makapalit ko, tagduha na lang kabuok, isa. Lahi ko sa una bagay, sa una, makasupport ko kay murag akong pangita. Maayo pa to kanang kusog-kusog ba? Karon hindi na mo kaya pangita, sir. Sige, anay na lang atong himuon, ana. Kay kung tambal ang atong pangayoon, makadool yun ta din na sa room 6 sa Kapitolyo, no? Kung tambal. Sa pagkakaroon, pila man ang santon, basig hatag-hatag sa bigya mayroon o kanang pang-santon. Pero kung gusto kang daghan yun, dito ta sa, at least i-guide ka na mo kung asa ta mga to na. Sa room 6 na, nana di daghan sa room 6. Bisan gamay lang kad karon, sir, makapat lang kung sa kapat lang kung mga isa lang kung kapat, suporta lang pila ka Kaya adlaw. naman ang pad, anak, kaya pwede na ito magkapapilapad, di makana mabot og libo. Adili Dirato na na, Mike. Kaya naman na. Tag Oy, 130. 136 na doon. Ako ang 36. Oo, 100. Paula mo kung mangayo. Ano, manitutahan na to. Ay na. Pasa, kanay kay mag-regular na rin ba? Ala, mere kay bagong na radio. Ay, Bagong na radio. Yaya. mababa ano eh? Yaya. Sige, kuhaan lang ha, kanang isa kapad lang sa ha. Kasi wala. Para daghan, dito ta sa Kapitolyo. Naman Asa man dito. napit, sir? Room 6. Room 6, nadya ang opisina sa mga pangayuanan ug tambal. Nana, day dalon dito, sir. Kuhaan lang, Indigency. kining Certificate of Indigency. Makuha ra na nimo sa barangay Libre na. nga way bayad. Oh, dyan. Oh, barangay Zone 1 man ka, di ba? Oh. Oh, ngayon pa dito ang Certificate of Indigency kay gipunduhan man na ni Gob na og ni Ma'am Didi ang kanang room 6 na to diha daghan gyud ang budget niya para sa mga tambal. Oh, mo ni amo ang katuyuan niya. Parehas mo ang kabalo na no. Wa kabalo. Nakabalo ko ko ala sir sa karon. Di lang karon lang ko na kon sir kay di lang ko makaya. Maulaw mo ko sir Ay kay kaulaw mga ayo. kung mangayo di ko gusto mapagan ta sa kasap ano ko sa kung mga kaliwat sa kung hanaban. Abi, Mga ayo. tao ba yan na di kagas na amo. Oh, niya ano pa. Malit na maulaw ko kay. Ikaulaw nila nga mga ayo ka. Oh, maulaw sila ba nga mangayo Ang kayo. ulaw ka ng mga wat. Asa may ulaw tayo? Mga wat, mga ayo. Mga wat, ulaw dyan ang mga wat. Oh. Oh. Pero karon na dyan ko nagkamatog kaiso. Nga madoon na rin. Para sa imo, para man na sa gugma sa imong banagod. Hindi naman ko na kumakaya sir. Luoy kayo sa tanaw. Okay. So, magsulong ko, di man sa kalakaw, di mo, pag unit kutsara, di man sa kakao, tarong. Alalayan ako kay Pila edad anak niya? sa 65 naman na. Senior naman na siya, sir. Mayo dato ka ng kadawatas lang senior nila, wala pa ang buwan. Wala pa po. Wala pa po. Sige. Okay, te ha. Natala sa isa kapad. Niya, kung gusto ka at least, kabalo na ka dito sa room 6. Ngayon lang ka ng certificate indigent. Pwede po kapangayo dito mga fanstar ka na. Unsa? Mga bugas. Pwede sa na. Naagyat na sa Kapitolyo, sa PSWD. Na mga food packs dito.
na pwedeng ihatag sa pero kuan ha kanang mahutdan po ta usahay ha kaya daghan ba yung kayo na daghan yung kayo Wala mo kong kasulay pa jud ala sir. Karon Lagi, kasulay na lang oo. jud ko sir kay tos kapobrehon na nako ba. Mga nga na atabang sa Kapitolyo nga ginagmay makaalalay na ana. Okay? Te. Sige. Salamat sir. Doon ang naglingkod. Ano yatag? Imuhan ng kambyo. Ay, Purte. ilay mga bro doon.